Hello kapamalandong, kumusta? Dagag mga higayon sa atong kinabuhi nga bation taog kanang kahadlok, kaulaw, kabalaka sa mga butang nga atong ginahimo. Labi na kining ako ang gina-upload nga mga videos no sa ako ang YouTube channel o sa Facebook page o Instagram. Dili na ko malikayan nga dunay mga higayon nga makapangutan ako sa akong kaugalingon kung si kinsa man di ay ko nganong nangahas man ko sa pag-share og message diri sa social media. Dili ba kaha kana bang kuan ra kay ko kanang si tawag ani dako ra kayo ang akong panglantaw sa akong kaugalingon or di usahay maabot ang panahon nga moabot sa kung una-una nga nganong sige man gyapon kag post diha nga wa may naminaw nimo, wala may natandog nimo, or moabot usahay ang feeling nga makapangutana ko nga kana bang magpadayon ka ako. But today, brothers and sisters in Christ, sa atong gospel sa dihang ni Yes si Maria sa pagpahibalo sa anghel kaniya, naghatag nako ni og dugang kusog sa pagpadayon. Tinuod igsoon dunay mga higayon nga nakahuna-huna ko nga muundang na lang, pero deep inside ako nagtuo nga ang Ginoo maoy nagtawag nako. I mean, ako ning gihimo dili para musikat, para daghang mag-subscribe, para daghang mga tao nga mo believe, but deep inside no 3 years ago I believe nga gitawag ko sa Ginoo nga mahimong instrumento niya para mapaabot ang iyang pulong through social media. That's why until now niya pa ko igsoon. Nganong gipaambit na ko ning maong pamalandong karon igsoon. Tungod kay dagang mga higayon, maybe ikaw tingali dunay tawag ang Ginoo sa imuha, dunay pabuhat ang Ginoo sa imuha, or maybe dunay dreams sa imuhang mga gi-implant sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Apan usahay daghang higayon nga wala nimo nakabuot ng maong damgo, wala nimo nabuhat ang maong butang tungod kay naa ang pagduha, naa ang kahadlok, naa ang kabalaka, naa ang kakulang sa pagtuo, sa pagsalig labi na sa imong kaugalingon kung kaya ba nimo nang dadon or kaya ba nimo nang buhaton. Igsoon, higala, si Mary, simple lang kay nga babae, pero sa iyang pag-say og yes, nahimo siyang instrumento para maluwas tang tanan. Igsoon, ang Ginoo I believe wala nagtan-aw kung kinsa man ka, kung unsa man ka, kung unsa may pananaw sa mga tao sa imuha. Maybe dili ka ilado, maybe dili ka maayo. Kung nag-eskwela ka sa imong klase, di ka maayo. Apan igsoon, kung ang Ginoo gusto kang himuong instrumento, mangita gyud paagi ang Ginoo para mahimo kang instrumento. Higala, tingali daghan mga tawo mamingon sa imuha nga failure ka, wa kay ayo, bugok ka, bangha kay ka, wa kay pulos. Tingali ang anak nga mga words ang imuhang nadawat sa imong kinabuhi. But I want you to know sa mga mata sa Ginoo, ikaw ang pinakabililhon sa tanan niyang binuhat. That's why nisalig siya nimo. Pwede ka nga mahimong instrumento, pwede ka nga mahimong kabahin sa plano sa Ginoo alang sa kalawasan. Igsoon sa imong kinabuhi karon mao ni ang hagit. Padayon ba kang mahadlok? Padayon ba kang magpabilin nga magduha-duha? Or I want you to know nga pwede kang mo try, mo say yes, mo out sa imong comfort zone, mo try og bagong butang, mo try mo atubang sa mga challenges sa life. Tungod kay usahay
diha ang paagi sa Ginoo aron ta magmalampuson og aron ta mulampos sa atong kinabuhi. I pray, brothers and sisters in Christ, nga sama ni Mary kita makabaton o kasing-kasing nga mapaobsanon nga diha sa atong mga challenges sa atong kinabuhi, diha sa mga higayon nga hatagan ka og responsibilidad, dili unta ta motalaw kung dili uban sa pagpaubos sa atong dawaton. Labi na ko ang Ginoo mo naghatag nato ning maong responsibilidad. Again, salamat kayo sa pagsunod sa akong video. Igsoon, kung na-bless ka, paki-share, paki-like, paki-subscribe na lang po sa akong YouTube channel para ma-update ka sa uban pa mga videos. See you on my next video, brothers and sisters in Christ. God bless you. Bye-bye.